Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tatay! Silo ako, anak, ha? Ako makasabot kay Greg. Nakasa ko ni mo. Dako kong naibong sa diha ni mo na. Paminaw na ka, paminaw. Paminaw. Apan dili hangtod sa hangtod ang atong paglagi, oy. Temporaryo na kini. Silbihan ako ang nabuhat na kong sa... Apan magkauban kaya puntang duha. Mubalik ka. Balik kung tagyod ka. Doon na niya isulti si... Yung tikoy dyan mo aron lakip ka mo ingon. May rason nga nung mabilanggo gikinig imong tatay Greg. Og masabtan na ni mo ang tanan. Nakabati ka, tikoy? Hinagilak lang. Hinagilak ka. Ngayon naghilak lagi. Naghilak ka. Mitando ka. Pero naghilak yapon. Gusto ko magakos ni mo, tay. Ni Amerias. Sa dilag. Ni Arias, ha? Dali na, dali. Dali. Kung pangga. Pangga na kong anak. Pangga na kong anak. Dako na ko, tay Greg. Uy, Ang pangga na kong anak. Wako'y ganang muskwila. Kinahanglan nga mo eskwela ka, Jonas. Duha na ka adlaw nga imo absent. Sige ka lang panghambog. Hanto doon, wa pagyapon si Hina. Unsa ka bang sultihan nga hapit na? Imo kong gisingagan? Ha? Imo kong gisingagan! Jonas, ayaw lagi. Sakit ka na manumbang, Jonas. Patuloy ko, ha? Hoy, Jonas! Usay mong ipangita. Ha? Usay mong ipangita. Jonas, armas ka na. Armas na. Ihatag na ako. Naansab ka? Amin na! Dili! Ihatag na ako armas. Kung ayaw ka na itiyon rin ako. Mupatay ka, amahan! Upatay! Buwang ka! Ngayon, ano mo buto? Animal ni ay, ha? Animal ni da! Ganong di man mo buto! Waanan ako pala kung niaspay. Kay tonsyo ba kayo ka? Jonas, ayaw ha! Hoy! Hanggaw gini mo anak ka, kaoy! Wa pa ko makatago, mapungag na unta ko! Bagay ta! Unsa? Bagay ta! Pansit. Dahil na ako. Anto na dali na ka. Ni Amerias ito nga ako. sakti lang, tay. Uy. Kaon og maayo, tay, ha? Kaon ka kumayo. Ikaw, kaon pa. Busog na ko. Tubig. Tubig dayo. Salamat, tiyo, tikoy.
Uy. Sir Leon. Kaluoy ninyong tanahon, uy. Nagyaka man ang tulo si Hina nga nangaon. Maayo ka na di ay, sir. Mga unta, sir. Greg. Please, Lolo Leon Hina, be. Eh, gupa, ning bata, uy. Bless, anak. Sir Leon, Greg. Nakasabot ko, sir. O, sir, nakasabot ko. Ayaw nagkabalak. Gusto kong magsultitan nga kita lang duha. Guard! Pagkawasaw na ni si Greg, be? Greg, Ako masading sa Sir Leon. Wa ko magbantay. Kumpiyansa. Gisultihan ako sa abogado. Gibalitaan sa ko ni Tonton nga naninguha agad maayo. Naamong kahinuon sa akong kadanghag, sir. Nadaot hinuon ni lawas. Pasaylo ako. Ako'y nakaingod. Pasensya taon, sir. Way piyansa ang akong kaso. Miang ko ng abogado nga maglisod ko. O mapreso jud ko. Okay na, sir. Puyan ako ni sa prisuhan. sayod ka. Sa kanako ka pinalabi, Greg. Sayod ka nga naninguha kog maayo nga mahuli pa nako ang akong nabuhat di nimo kaniadto. Sa akong kwintada, wa pa ko magkatunga sa akong paghulip di nimo. Kay nagkadako sa ang akong utang buot di nimo kay sa grabing kaisog o kakugi. Mutuman ka sa akong ipabuhat nimo. Apan tanawa kini karon. Mauna noon kini ang nahitabo. Anyway, usa o duha ka tuig ang hukom. Kadiyot raman kay dali raman kayo ang mga katuigan nga mulabay. Dali bakit? Naibaw ko unsa imong gikabalakan o gikagulan. Sige na. Na si Tikoy o ang inahan ni Tikoy, Sir Leon. No, mas siguro ang kayuhan ni Ina ngari sa akong kamot. Naghangyo ko nimo, Greg. Ari ibilin, si Ina nako. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!